Ang ekskrada ni mo kahapon, Papsoy. Nakakaon na tag-ice cream sa mong kabuang noon. Isa mga tansyon. Basta ako galing mo plano, matik lagi na. Kuya, believe pa, ginako ni mo, gidoy. Ay, ako pa? Yun nga, Syong. Kung saan naman po yung mayong tirada ron, Syong? Aw, lami tirada ron, Paps. Inom na pod, kay lami kay tagay ba? Bitaw, Syong, no? Kay murag sa kabulan na tuwa hinong ba ang pangutan na. Ang ipalit na tuwa ni, kaya wako'y kwarta. Ka na lang, Paps, kay wala pong ko'y kwarta, Paps. Ilan ay kabala ka, Syong. Swerte ka kaya ako'y mong natrupa. Ako'y bahala diskarte, ani, makainom lagi ta. Sabay sa kuha. Let's go. Sana po kay kabuang, ito ano? Eh, grabe initas. Panahon ron na eh. Ano? Ay, maayo, masapa ba? Sa pangabas man ron. Ay, ninyo. Taka naman mo. Ay, nangita, bugnaw. Ligo na ta swimming pool ta. Swimming pool pa'y nalitok sa tibagak ko. Timanggani ka mo amot og mga onra. Swimming pool pa. Suggest ramon ko tagod. Basta nagdikwarta si Bantoy. Ako na pod. Sige ramon magpabuhi. Alangan ikaw ro may adunahan sa tong tropa. Tao kay kontraktor ba yung baba? Way, flood control dia. Tata ano mo diya? Ay, sa Paps, B. Usa man niya kung puro Paps, puro na kong marites nga mama, ani. Kung sa makakareklamador, manin mo, ayun na si reklamo dia. Sa may di mo reklamo, tanawar ako na imuha, o, pero ting atsupa na mo purma. Unsa naman ka, kagawad yan kuno na ba di kagawad nga yagit kayo? Unsa man ko, ani, marites nga mama. Si Martis ni mama, si imong kabuang. Ikaw ang presidente sa health center sa barangay. Tagka naman ka. Saan ko ni pagka-presidente, hay, agit, mampog kayo, Alista, siguro na ko niya kung suot, Ay, di murag paminaw na ko, di man ka masugod sa akong plano. Di guro ka gusto mo inom, mauli na lang ko. Ay, tara na lang. Sugot ka? Sugot to, sugot na lang. Para man day na. Usaban na yung tingutan kay aktor kayo ka ng pambabae daw sige sa puli ko. Hi, may hapon. Kana, very good. Tara, Tara, nakakita kita ni. Okay na? Let's go. Tara, Tara na nato sila. Nya magunsa mo tayo dere. Magistorya tagbot-bot ani. Ubas na isa paron. Uy, Oy. Dong, may hapon. Uy, unsa man ni? Uy, basig na nangutang sa iyo diha asa. Pamayag mo. ginungutang siya daw. Ungutang. Mo ko nang utang oy. Damulag ko rin, damulag. Oy, damulag wala kay ko nang utang oy. Kani toyo ninyo ma'am. Ay, mga dudong. Dili mi taga asa, taga barangay mi. Ay, patay. Panghatag di ayuda ba? Ma'am, ulin ma'am, ilista ko ma'am. Isiti ka una. Damulag mama. Damulag. Agay. Isiti sinyong kabuang. Hindi ni ayuda. Balik dia, balik. Aw, abi no manghatag mo gayuda. Abi na mag-isiti. Nagunsa ni mo diri di ay? Naami diri mga dudong kay arong mag-issue mi sa inyo ha og ticket. Ticket sa Dili. Rapol. Rapol na. Rapol. Ay, mga buang mo. Kasi, ticket sa rapol. Ticket ni kay bawal na magukasukas diri. Violation na sa barangay ron. Panglista ta mo ba kasi ng biruan. Kining tambok oh. Oy, isa. Binuang mo na, kadungo ka na. Hala, nanay balaod din na ron. Ay mga dudong, mao na siya'y bag-ong balaod karon. Wala mo kita na sa Facebook, gipost naman na. Nah, kabuang wa man taon mi na update ana oy. Ay sabi. Taga barangay jud mo, ma'am. Nagduda ka? Pasensya kay mga dudong ha, wa may kapaila-ila. Ako day ang presidente sa health center. Ako si Linda. O kini, tinutubangan ron si Kagawad Papi. Kagawad papi, kadung naman na. Wala man tong barangay oy. Kita ng Lindaw. Boss, asa mo nga barangay boss? Naunsa naman yung taon mo, isa ratag barangay, wa mo kay Lascua, pang dunggabon ta magbulpin ron. Ay tama no, namatay na guruto si Kagawad Jaktor. Tama no, kay naglubog yung ito. Mogor na gipuli. Ay tama day no. Kay mangiinom to siyang banig. Ah, bitaw. Pasensya kayo kagawad. Sige, wala problema na. Kini ha, first offense mo. Bawal na magukasukas diri sa barangay na to sa gawas. First offense ani, 1,000. Buang na na. Nakuha ba na? Ay Kagawad, is na mo sugot sa first offense. So, pasabot ani, ambak ta si offense. Ano siguro? Ah, sige, second offense ta, 20 mil taga isa. Na naunsa naman taon na nagkadako naman una. Wa magay mi pang pamahaw. Naglisod mga ipit as water na astang inita. Mintindar maganitag sabon panlaba gani kay di na makayag palit ang sabon pahumot. Undang may gaguskwila kay mahal king gasolina. Kagawad, ato na sila pangangyon gamay kay wa pa po sila ka balo sa balaod. Sige, ano na lang. First offense inyong 5, 500. Kamu ng 5. Ah sige, mabayad na lang niya na. Nakikwarta niya. Kani ni. Ikaw yo. Ikaw koy. Ako pa'y pangutanon nga pugok ko nangamatay. Ito toy. Oh, tanatanaman mo. Naunsa? Ikaw may buligan sa atoy. Tapli sa mi. Yati, kinupit rabi ako ni Papa. Sige na, bayaran na gud na muna. Ay sabi. Shh, ikaw ka ng tambok.
Pag ilis ug sa ninabi, dako ikag kukumilo no, tutuyon ko na ron. Uy. Ilis na ba? Ilis. Balik, makulat kayo no. Ay, piyansa ko. Yun, di ko ano. Malakis, friends. Kagawad ba? Nya, okay na? Nana mo'y pambayad mga dudong? Ihatag na na. Toy, mapriso gitaan eh. Tubo lang gintaan ni ba? Tara kagawad do. Taan oy. So, clear na mo. Clear na, wala na. Kabalo na mo sa bagong balaod ha, nga bawal na magukasukas. Sige gawad. Salamat, gawad. Pag sa sunod, masakpan pata mo, di na ko magpahangyo, 1,000 na gimultan. Uy, pagsanina dia. Pagsanina na mo. Linda. Okay na. Tara kagawad. Sige, palayo nga ko pagpaybalo sa uban matanon, nga bawal na niya. Sige, gawad. Dito sa amin. Dili mag-adik-adik ha. Di mo galing-adik. Salamat, gawad. Kauban Ilis na mo. man galing no? Nakamantay, isa. Familiar lagi na. Asan to? Katong tasbo? Tong ninda ba? Bitulo kay. Familiar gid ang naong do. Si familiar di Adams. Mo na kay dagan mo kay kagkaila, halos pare-pareha nagnaom. Taka ra mga koy. Mura kay naong ni Tanchong. Anti guro tong Tanchong oy. Basi no kadugo nila. Nya, wa mo kabantay tong isa. Kasi kagawad. Taas kay suwang murag si Paploy. Ito nakabantay buko to. Ano? Pandamay hunang-huna ra siguro na ninyo eh. Yawag ito tirada pa pre. Nailan po di mo sila ba? Isa naman ka, mura man kagwa kaila sa kuha. Para ano ko na. Ligtas sila. Tagay sa nila. Ay, dara day, pabanen. Palit ang dusa. Palit na to ni. Pero bago ka mo palit, iuli sa ng outfit kung asan mo nagikuha, kay uli ko na kuya kuha. Bitaw no basi nangita katagian ni ba? Sabi ko, gusto magkuha mamuklas na itong inahay itong ikuhaan ko ni ba? Ako na. Magaling kang kupal ka. Siguro ni. Kining week iuli na ako di kay basi pangita na po ni Lula.